Mga dako na atong natamnan na space na luya. Mga pila na naka-square meter mga atong natamnan to pag. Hello mga, good morning sa tanan og may adlaw sa tanan da mga. Karon mga ako sa akong balay mga sa akong luyo sa balay. At mga atong una mga nag-vlog tag luya. Na usa ka bisis karon 2025 pa ning agi. Usa pa ka bisis na ka-upload og atong luya. Karon mga matag ma-upload nato ding video. Og ang pangita sa inyo mga ang gigunahan akong luya. Na kay gikan kay Wilin Egagintri maga o living the good life siya ipatanom sa una karon nagdamo na ni maga dako-dako na nga space o area ato natamnan mo ni karon salamat sa Ginoo maga o salamat kay living the good life sa iyang sponsor nga luya na ipatanom sa ato nagdamo na maga sa una maga mga 6 kilos o 7 dili ko sure pero narato di sure maga ang kadaghanon sa luya na ipatanom sa ato karon maga na maga atong luya na patanom gikan kay living the good life salamat sa Ginoo kay daghan na gini pero maga kana mga luya na diha diri na tabanda sa mga para makita nato dako-dakong space nato natamnan tara mga may coral lang ngani ko mga ano mga ako nagigunahan ganina wala na ako na ma-vlog kay na ay nagkuan mao nga wala na to video ganina nga naguna ta karon lang kay human na mga nagtanom tas una wala na vlog karon mga dako na atong natamnan na space na luya mga pila na naka-square meter mga atong natamnan to pag sa luyo sa kung kan dito sa luyo sa akong balay ani luyo nga balay na ako maga niya napakuloy ang tanom dito ako maga damo na maga salamat kay living the good life maga o Wilin Egagintri sa ayan luyo ang naghihatag sa una karon nagdamo na ni bisan kini dinhi maga nasagbot di tuod mga pero nananay yung luyo ada wala pa na ako mahindo tungod maga kay nabisit atong panagat lunay fishing nya pila pug adlaw sa tan nato magsinsay mao nga kay sulo-sulo naman tama nga lisod yun atong trabaho matambakan na to sa atong trabaho ang maga ana dito maga may luya na maga pero wala pa nako na mga gubahay ang uban pero hinuan ang uban karon lang adlaw hinuan yun ako ang kini nga space din iya area marag grabe hindo lang karon kay sa una nga igor gid ako punit-punit ang sagbot karon maga nagdamo na maga luyan na ada maga kadako na sa tong area na atong natamnan maga ay nangandoy man jud ko maga na ta makaluyahan ta pero wala man tayo yuta maga igor ta sa pandoy tita palabig dakog tanom kay wa tayo yuta natong kagalingon wa tayo atong kagalingon pinalit na yuta iso may tapit bugas na auto pratas panday kay maga luya tinod lang maga wala gyud tay abono ni maga wala tay abono na atong gigasan luya nato sugad sa pagpaturok hangtod karon nga nagtubo na lang wala koy abono pa nga nayabuan ni wala tay chemical nga nasagol pa dan natong luya sukat-sukat sa pagtanom tuloy kasi tinod lang mga siguro makasabot kita katong tuyoon na mag-search tag unsay sa abono sa luya sa mga tanom pero wala man tayo kapalit pud mao nga toto brata sa hunahuna wala kay igong kakuan kabuhat gyud wa tay kwarta na maga luya na di maga sa una maga gamay ra to kay luya maga kita diri maga dinhi mag-harvest sa diri luya di arto ko to bang matamnan dinhi apa didto luya na diha sa una to mga 6 kilos o 7 kilos na Wilin Egagintri maga pati do sa luyo gamay rang space pero karon maga naabot na siya diri abot na siya maga kadtong sako maga luya pa to tatanom to nako pa wala pa po makakuan wala pa tay space kayo para ato nahawanan mao nga ano ta wata tag oras pa adlaw na makalugar tag kuan makahawan ta maga so na gamay ra to din hira to karon na tanom na gani siya pero napay damo tamnon nun nako mo na daghan na tamnan ako na tamnan maga ako ito kita sa maga ay kato dito hinluanan pa na ako da luya na da mga hinluanan pa na ako na wala lang na ako mahinlui pa kay dumo ko trabaho busy pa ko diri maga luya na ni diri ay thank you Lord sa panalangin Ginoo ikargan sa tanan salamat sa Ginoo maga kay natay main lawas maga usog maga ang respond sa ates to sa Ginoo kay wa siya maga wa tay mahimo ay maga sa cover nga TV adan na mga luya pero wala pa nako na makuan wala pa gyud eksakto nanubo na sa unang vlog na to wala manubo ni ada mo to nanubo pila ra ka buok wala ni magkadungan magtubo maga kay atong luya kay wala tay chemical lagi lisod kayo ikuan level up atong luya nga kuan lang natural lang kuan wala tay abono ana maga luya na da maga dato pa lang unang adlaw na ko natanom wala na ko gi-vlog kay to cellphone gamay ra storage wala pa katubo mga wala pa nanahon na ng gimaw
Diha pero luyan na diha mga. Ada na lukay mga oh. Tabunan na to mga buto ng niyog. Mga. Diri mga. Ito mga luya. Wala na ko sayang ispis mga na pwede pa na ito matamnan kasi sayang ispis na area ko lugar mo pud matamnan pa nga na mga oh. Sayang lang na dagong kahoy. Dili ta kabot mga dili to karon ng ispis tanan kay public man na siya mga pero tagaang patog ispis ang uban. Dili na kay ato-ato ra tanan. Di mga oh. Yara mga dinhi mga luyan na ni diri mga oh sus kalilibo namang gayod luyan na da mga. Oh. 7,000 na. Dahil tag maabot ang time mga mahawaran ako nig mo-vlog na ako mga. Akong balay mga dire ko magkuan kalat kay akong balay. Hala nahawa na dire akong luya sa kuan manok. Patay atong luya mga. Patay wa na ko kabantay diri ang luya mga naupaw na manok. Hala diri mga luya ni diri mga oh. Naupaw na mga manok di ay. Wa matabang butangan ako dani wa makuan na ang gyapon manok. Ay, kasi kusuhon nila ako karon mag-ako man ani. Okay. Sayang ginitong luyan. Huh? Ay, nako. Kaya pa mga luyan na ni diri mga. Mga may mga luyan na ni diri pero wala lang ko makakuanta oy, dungo pa trabaho oy. Matabang pa ato ang tigdaon tanan usa ka adlaw. Yung mga oh, kining aday mga pot mga na plastic, mga banyera, mga balde mga oh, mga cover sa TV. Na ako pinunit sa basurahan. Mamaluyan na natanong mga pero ibon pa lang wala pa na ako mahinlo eh. Ibon pa lang mga wala pa na ako mahinlo mga. Ito makikita na sunod di mga lambo ni. Mahinloan na ako. Nindot taon sa camera. Sa video kay so grabe po manok din mga eh. Naikuan. Ipaw atong luya sa manok. Di mga kay kini mga pinya mga ako ni pa. Kuhaon mga balit ko ni. Di ato sapat di ato balit. Kay luya ako patubo diri ah. Kini luya ako patubo diri mga. Maluyan na ni pero wala pa lagi na ako makan sa ulo. May magini dito tusok mga para di makan sa manok ba. Mga kalat kini diri akong balay mga ano luyan man na mga nato na fishing oh. Ayaw mo na yung usa kanong fishing mga pero wala na ako makan sa ulo. Mga para mga tuloy aso na itong vlog sa una. Nag-vlog na ako ni sa una mga diri ah. Nag-vlog na ako ni sa una para makahinlo gid. Patay time ara. Hinlo gid nga ali di mga oh. Luy ang ispis na pwede pa katamnag luy gitam na nagluy mga. Kada patay tatano mo luy daghan-daghan pa to. Siguro mga 10 square meter mga kaya pa to abuton tong luy harap o tanom. Pero wala pa patay time karon napag-anggad kay na ang trabaho. Oh kana diha mga diha to sa nag-harvest nga kadamo-damo taga to views dito sa tong kuan short video nga mga diha sa cover sa TV sa una. Karon mga luyan naman na diha mga. Luyan na diha dan na mga luya. Tungod sa kadagan sa trabaho nato wala gyapon na kahinlo pero wala gyapon tay hapit gikaon. Wala gyapon gikaon pobre. Lisod lang gyapon kayo. Lisod ka bugas sa tinuod lang. Lisod gyapon tang makaon na ni. Kay mga luya mga cover sa TV ang kamputol. Tama ng luya mga grabe ka ribon. Wa pa mahinlo eh. Luoy na luya, luoy hari mo luya. Luoy eh. Mga kay kini papakita sa karon sa inyo mga direct at asa takutob sa kaning kuan. Sa pagkita na ko sa inyo ha. Pero ambot lang ug makahinlo kog mapakita para ko sa inyo ha. Kay lisod man. Luoy, namunga mo din yung batong dire. May bato na mga pero ako na patyo ng batong kanay nailuy atong patubo. Oh, diri mga tamnanan pa ng luy diri mga wala pa kakuan boy isang balay ra gyud mga darata diri nagtanom luy wala pa ta ka lugar adlaw wat nang tao kaya sige na makalugar tag adlaw kaya ato ni pandanom ni mga luy nato tataranon pa. Oh, muro to mga salamat kay sa mga viewers mga subscribers salamat kay sa tanan. Kaya naaga po mga sa ako mga oh
Diyar ta diri loyo sa akong balay. Naglibot-libot na to sa akong balay mga sa tinuod lang narato din man ano magluya kay na ma-space pa. Sayang man pug space ato pasagdan. Tara mga aton luya na tag ana hawana na. Salamat kay Living the Good Life mga uwi na negligent sa iyan luya. Salamat kayo po kay Living the Good Life uwi na negligent. Ang salamat na sa Ginoo mga kay wa siya wa agit ni karon. Salamat sa kinabuhi nga nata karon mga. Salamat sa Ginoo. Kaya lang makaharap sa tanan atong gusto mga ug mahimo niyan tanan iyang gusto. Kita mga wa ta ora ta. Salamat Lord. Ug mga salamat sa akong mga viewers mga subscribers salamat sa tanan. Sa mga subscribe ka sa channel. Salamat kay mga. Thank you mga. Dira ko to video. Thank you mga.